Usa ang namatay atol sa pagbaha sa Davao Occidental niadtong miaging semana. Samtang temporaryong maagian na ang Lais Bridge sa lungsod sa lungsod sa Malita nga naguba tungod sa pagbaha. Ani report ni John D. Esteban. Pwede na maagian ang Lais Bridge sa Malita, Davao Occidental human matambakan na og yuta ang bahin sa Tulay nga nahugno niadtong pagbaha. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH-11, pinaagi sa mensaheng gipadala sa GMA Regional TV 1 Mindanao, dili kini malungtarong solusyon. Hinuon nag-request na sila og pondo alang sa hinanaling pagpaayo sa Tulay. Kay numduman nga naglisod ang mga residente sa pagtabok sa Tulay, human nahugno ang bahin niini kay nakankan ang yuta sa ilawom tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Nunot sa way puas nga pag-ulan niadtong Huwebes, ang mga residente nagtinabangay na lang sa pag-alsa sa mga motor aron makalahos. Samtang gikumpirma sa provincial government sa Davao Occidental nga usa ang patay atol sa halapad nga pagbaha sa probinsya niadtong December 26. Sa exclusive interview sa GMA Super Radio Davao kang Harry Chester Camoro, ang head sa Davao Occidental PDRRMO, nga usa ka 18 anyos nga lalaki nga taga Sitio Lalon, Barangay Little Baguio sa Malita, Davao Occidental ang namatay. Samtang miabot na sa 79 ang natalang samdan ug duha ang missing. Sa karon misaka pa sa kapin 11,000 ka magbanay o kapin 38,000 ka mga individual ang apektado sa halapad nga pagbaha ug pagdahili sa yuta nga epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. John D. Esteban, 1 Mindanao.